Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Unsa? Ikaw ang anak ni Amalia. Nagailagin ay ka ni Mama? Igunsa man ka ni Mama? Ako ang iyang uyuan. Uyuan? Kung mauna, pariente ta? Aw, kung anak kang Amalia, babarinti ta. Lo, may mo ba sultihan ko nimo sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Mama Amalia ining dapita? Nganon dili, at pamati. Kay sultihan ta kas tinuod na kinabuhi sa imong inahan, ining dapit. Ma'am na chumi. Ma'am yan tayo dapita, ma'am. Lain na gitinangawan ang mga palahubog din, ma'am. Basag di na sila. Di na sila manghilabot ninyo. Kundi kumusugot. Ako'y mayor din. Mura mo nagpresuhan ni dapita na may mayor. Saman? Gusto mo mahibaw sa kinabuhi ni Amalia o dili? Niya, usa ka libo lo. Usa ka libo na lo. Kilala? Usa ka libo. Ay, Sultihin ako kung unsay nahitabo ni Mama ining dapita. ang imong inahan, usa kapokpok. Ha? Pukpuk? Kul. Unsay pukpuk? Wa ka kailag usay pokpok. Ma'am, kulgar, ma'am. Hostis. O babaeng manglilingaw sa mga lalaking way lingaw. Dili ko matuo. Dili usa ka cool girls ni Mama. O bahala ka, oy. Pero mauna ang imong inahan ug namatay siya sa sakit nga AIDS. Na, samot! Ay, sige lo. Imo na lang ng usa ka libo. Ato na lang Milo. Usa man. Di na ka gustong mahibaw sa nahitabong Amalia sa dihang nasakit siya AIDS. Dili na lo. Ma'am, ako'y daan pa ko. Manghihilat itong tikuanga. Kuy, niyam ta sa dapit nga puno kay bulungang tao eh. Ma'am, dali na ma'am. Magdali tagbalik sa sakyanan, ma'am. Pero Erning, mangutana na lang taglaing tao. Pero di may magdugay tayo pinapita, ma'am. Nagisundan sa mga palahubog. Unsa? Sige, dali na, ma'am. Pas. Kailangan magkaapunta sa sakyanan. Huwag magkapalayo tayo ng napitan. Ma'am, paspas. Ma'am, natsuwi, paspas eh. Doon sa sakyanan. Dali na, ma'am. Erning, misunod gid sila nato. Klaro na kay ma'am. Tulis na ma'am. Erning, may hunong man sila doon nato. Padali, ma'am. Doon sa auto. Sige na, ma'am. Dali. Ikaw anak Amalia? Amalia Caballero. Ang namidog hapon? Ala. Nahibaw ka nga. Hapon ang akong amahan. Ma'am, dahil sa ilad, ma'am. Dali na, ma'am. Muna kita sa auto. Igagaw ko ni Amalia. Managso ng among amahan. Ha? Uy. May uwat agi sa sunog ang iyang naong. Ma'am, ayaw taon pagtuon na, ma'am. Nagkalata ang may ilan ng napita. Hilom! Ay. Mamati lang una taniya, Erning. Niyabas Pilipinas ang imong inahan. Wa. Tuwa siya sa Honshu, Japan karon sa among bahay. Wa na gid siya huna-huna ang pauli ning dapita. Ha? Kuan. Dakog sa nako ang imong inahan. Unsa? Unsay sa? May mabagdili ka mamasangil sa akong inahan? Ang imong inahan ang nakaingon nga nasunog ning pikas kong aping. Unsa? Salbahis ang imong inahan. Daghang kinabuhi ang hapit makalasad ang gisunog niyang ilang bay. Unsa? Dili tinuod ang imong gisulti. Gusto niyang patyo ng iyang mga ginikanan nga mga sugarol o palahubog. Husto na! Dili na tinuod! Buutan si Mama! Dili si makahimo sa pagpasakit og laing tao! Dili buutan ang imong inahan. Ambisyosa siya sama sa imong apuhan. Ambisyosang dagko. Nasayop ka! Dili si Mama Amalia ka ng imong gihulagway na ako karon.
Wa ka ginay sultihis imong inahan sa tinuod niyang gigikanan. Sige, aron mo tuo ka. Pangutan ang imong inahan kung may ig-agaw ba siyang amor kabaler o sa katumboy. Amor tomboy. Ha? Ay, kanala yung anak ko bayra sa saan siya ginahanap mo. May pabayra. Ma'am, sakay na, ma'am. Bayra ninyong nahitabo sa akong naong. Bayring nahitabo sa akong naong. Uy. Ma'am, okay. Okay ka lang diya, ma'am? Kunyawan ako eh. Kaya magpatasan sa mga tao sa bitaw eh. Mauto siya ang usa sa mga kaliwat ni Mama. Arsonista ni ang imong inahan, ma'am? Ambot, Erning. Wala ko magkasabot sa akong mga nahibawan. Dili si Mama ang ilang giulagway na ako, Erning. Dili. Ma'am, relax ha. Relax sige, ma'am. Asam di ayaton, ma'am. Sa Asami Beach Resort lang. Salamat sa imong pag-uban ako sa maong dapit, Erling. Masipayan, ma'am eh. Tawagal ko anytime, ma'am ha. And I will be there. I will be here, di. Relax lang, ma'am ha. Okay na ko. Pero, Erning, ato rin sikreto ha. Dili may mong mahibaw si Ichiro nga dito ko sa gipuyan sa una ni Mama Amalia. Sure, ma'am. Promise. Ato na ni. Sige, bye. Kinahanglan maligo ko. Dili may mong mailan ko ni Ichiro nga naghilak. Fernando, sa mukha ko ni mo ha. Ganahan ko magpangin din, bay. Di mo nagigikan. Mag-tense mo kay ka. Kumay, abi na ko madisgrasya ni Ma'am Natsumi ro daw. Unsa? Hala. Nagkuyog din mo? Akuan kalimtit ang isulti bay. Iris to bay. Idilit to si Mundunggan bay. Matog lang ako bay. Nasugda na ni mong sulti. Busa, tiwasan na lang. Uy, milagro. Ang gusto kang may bahay ni Ma'am Natsumi. Dili ang bahay ni Natsumi ang gusto na kumaybawan. Kundi ang inyong lakaw. Diin man mo. Pero bay Rolando, sikreto mong tao na ubay. Uy, Diin mo. Panabi. Ayaw ka bala ka. Sekreto rasab na nako. Sa may inyong gilakaw. Kuan, bay. Bad record mo rin ang inahan ni Natsumi sa ilang dapit. May pagka-arsonista masabday ang inahan ng hapuna. Nakita mo na? Di kat bayog dagang ang utok ng bayana? Gisunog di si inahan Natsumi ang ilang bahay aron masunog ang iyang magirikanan. Og nakaamong ni daghang tao. Og sa ingig agaw nga tumboy. Mauba. Dili may mong magpadaog ko sa problema. Pero tinuod yun ka ang mga pasangil sa tumboy nga amor kang Mama. Kinahanglang mahuman na ni. Hello? Natsumi, salamat ka na nawag ka. Hello, Ma. Nanawag ko kay may importante kong ipangutanan nimo. O kinahanglan sultihan ko nimo sa tinuod nga tubag. Oo. Unsa man ka na, Natsumi? May ig-agaw ka bang amor tomboy? O amor kabaler? Ha? Diin ka makakuha ni ana nga na, Natsumi. Tubaga lang ang akong pangutana, Ma. Doon na pa. Oh, may ig-agaw kong tomboy. Amor kabaler. Unsa maginahitabo sa diyang may biyak ka sa inyong lugar, Ma? Ha? Natsumi, nganong nangutana ka ba na ako, anak? Tungod kay daghan kang gibakak na ako, Ma. Dili tinuod nga masakit
bay aron maapil sila. Natsumi husto na. Sultihi ko sa tinuod nimong pagkaikaw, ma. Unsa pa man kay imong mga sekreto sa kinabuhi? Sultihi ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!